Tonight, atong pagatunan is about merit. Nakadungog na mo merit sa una. Merito. Ang ginagamit sa mga katiguangan. Mga nagani kay buhaton nga maayo, mga nga katigulangan. Merito lang ang nimos Ginoo. Pero karong panahon na, murag di na kaya gamito, no? Merit. Merit, madunggan na to sa hay dito sa, napawan mo ay, nakaabot pa mong ROTC, C80. Wala po, no? Wala na yung uso ang ROTC, no? So, una kami na yung ROTC na kay merit o demerit, no? Merit. So, merit meaning puntos. Demerit, minus. Sa inyo ha, sa mga kanana, sa nautical, no? Mga marino. So, sa theology, sa atong relasyon sa Ginoo, sa atong pagtulunan, natay ginatawag nga merit, doktrina sa simbahan, no? Merito, meaning murag ganti, reward nato sa Ginoo. So, naay balita sa una, true story ni nahitabo ko, no, dito sa Amerika. Naay sa katao nga wala siya balay sa tibuok niyang kinabuhi, nagkatrabaho siya, kapangabang lang siya, no? Tapos, pag-retire niya, ang iyang life saving, ipalit niyang mga materials, kaya kapalit man siyang lote sa isa ka subdivision. Tapos, siya naghimo sa iyang balay, siya raw sa, para makatipid. Wala siya panday, siya naghimo. Okay. Paghimo na sa balay, na kompleto na, dito niya na-realize ang bad news. Ang bad news is that gitukod niya ang balay sa pikas lote, dili iyaha. Sayop. So, dito niya na-realize nga ang tanan niyang kahago life savings na sayang. Okay, ito pikas. So, unsay gibuhat sa tag-iya sa lote, igo na po niya gidawat o gipuyan, no? So, lipay ang nakadawat. Hinay malawgan. What happened? Di man mo respond. Murag naghang ang akong computer. Okay. Alright. So, ang tag-iya sa balay, igor ni kapuyan. So, unsay sumpay sa storya, diya rataman. Ato is expect pa mong gikaluyan siya, no? Pero, example na siya sa may tamo sa atong kinabuhing espiritual. No? So, kuan lagi ni, nagkabali lagi ang akong pakalit ha. Nagkabali ang akong slide. So, ingani ang atong kinabuhi may zone. Muratag nagpanday sa atong balay, nga tanan atong savings, kahago, nagkinabuhi ta, sayang atong tibuok kinabuhi, kung kini atong gipuy-an nga wala kita konektado sa Ginoo. Wala kita nagpuyo sa state of grace, no? Just imagine. So ang tanan natong kaayo, no? Tanan natong sacrifices, kahago, no? Sa mata sa Ginoo, walay merito. Walay pulos kung kita
disconnected sa Ginoo. Dili kita na connect, no? So the soul which is cut off from God's, no, lives in vain. Mura kag naghago sa wala. Tanan nimong kahago tibuok kinabuhi, wala. Kung ikaw dili konektado sa Ginoo, wala ka na bunyagan o wala ka sa grasyang makasantos. Your sorrow, your pain, your sacrifices, no, all have no value in the eyes of God. So what is merit? No? So naitawag nga libro sa kinabuhi, the Book of Life. Ang tanan nimong mga maayong binuhatan nakalista na. So yung pinaka-importante diha, dili lang imong binuhatan nakalista, kundi ang imong ngalan ba nakalista sa Book of Life. Kaya kung wala nakalista diha, luoy kita, no? So merit is defined as the property of a good work which entitles a doer to a reward. Okay? So, ang atong binuhatan nga tagaan sa Ginoo og ganti. Okay? So, nganong himuon man, nganong tagaan man sa Ginoo og ganti ang buhat nga maayo. Okay? Nga naman, because kabalo ang Ginoo nga sa paghimo og maayo lisod naay sacrifice, di ba? Ang paghimog dautan walay sacrifice, lami buhaton, no? Pero ang paghimog maayo na lisod, no? Paghatag sa imong sinilas diha, sacrifice na, no? Whether mutabang ka sa mga masakiton, naay sacrifice, mutabang ka sa imong silingan nga nabahaan, mutulod ka sa sakyanan nga na umot, no? So sa paghimo og maayo naay sacrifice, bisan na lang sa paglikay sa tentasyon, bisan na lang sa kung ang pagpugong sa imong kagalingon nga dili ka magtimalos, kung naay nang hiwi nimo sa may sayon nga hiwian mo nimo otro, no? Pero ang pagpugong nga dili ka mobalos, lisod. So naay sacrifice. So ang Ginoo kabalo niini nga ang pagbuhat og maayo naay paningkamot og sacrifice. That's why iyahang tagaan og ganti na merit. Okay. So importante kay ni nga doktrina sa atong simbahan. So pero ang tanan nimong buhaton bisag unsa kanindot, dili ni siya matagaan og ganti kung sa panahon nga imo ning gihimo dili ka konektado kay Jesus. Meaning wala ka sa sanctifying grace. Okay? So ningon sa John chapter 15 verse 5. I am the vine, you are the branches. Whoever abides in me and I in him, he it is that bears much fruit. For apart from me, you can do nothing. So, sa una, gikan pa sa una, sayop ang atong pagsabot ani. Abi nato, mura na ni siya og kanang kuan ba? Feel good verse. Kana ganing kung wala si Jesus, kung dili ta mo ampo kay Jesus, kung dili ta mo salig sa Ginoo, dili kita mag-successful sa kinabuhi, no? Abi nato kini nga verse para lang niya ma-successful ta. Oh, insulted reo. He will not bear fruit kung apart from Jesus Christ. No? Dili kita kuno mamunga. So dili kita makadawat og blessing, no? Abi nato ingana lang kahapaw. So abi nato kini nga bersikulo sige man tagbasa ani sa una, di ba? Abi nato nga ang tao kinahanglan magampo sa Ginoo kay wala kay mabuhat kung wala ang Ginoo. Pero ang meaning ani mas lawom. Tinuod, wala kay mahimo kung wala ang Ginoo, pero mas lawom. Unsay meaning ani? In relation kani siya sa merito. Mas lawom, meaning bisan pag mga maayong mga buhat nimo, no? Bisan pag unsa kanindot sa imong buhat, kung
wala kanimo ang grasyang makasantos. Meaning, wala ka na born again, pinaagi sa bunyag, or you have a mortal sin. Sanctifying grace means Father, Son, Holy Spirit, gapuyo sa imuha. The moment you commit mortal sin, wala ang sanctifying grace, wala ang Father, Son, Holy Spirit, gapuyo kanimo. So, ingana, ang meaning kung sa tinamban pang kastorya, kung sabtong gini mo, the moment you commit mortal sin, you are no longer connected with Christ. So si Jesus ang punuan, kita ang sanga. Kakita na mong sanga na munga wala nakakonek sa punuan? Dili, patay, di ba? Kung saan pagbunga sa sanga wala nakakonek sa punuan, putol. So, meaning, the moment you commit mortal sin, dili naka-connected kay God, anything nga imong buhaton, bisag unsa kanindot, bisag muhimo ka ani, is walay merit. Walay merit. Because you cannot bear fruit if you are not connected. You are not connected, meaning you abide, wala ka nag-abide, wala ka nahiangot sa punuan. Iyan na kalawong. Sa una, abi na to, kini nga bersikulo, ordinaryo lang, pray ka, kay without Christ, you can do nothing. No. Sa mata sa Ginoo, walay ganti ang imong bibuhat. So, parehas lang na, nga, laborer, sa tibok adlaw, nagtrabaho siya, ay sa kabulan, trabaho siya, pero, pagkaabot na siya sa kabulan, maningil lang siyang sweldo, boss, pila siya sa sweldo. Wala man ka na-appeal sa payroll. Dili ko mahatag sweldo ni mo. Sus, nagtrabaho lang siya, wala sila nang apply. Nagtrabaho lang ka, pero wala ka niagi dito sa amo nga, boss, mo trabaho ko, tawata ko, wala. Trabaho lang kag diretso. Murag maunay nahitabo sa tao, nga walay grasyang makasantos. Kuha? So, for example, karon sa bulan ron, June. For example, simba ko palayo, tomorrow I commit a mortal sin. I watch Triple X. For example, that is a mortal sin. And then, I decided to, sige ko, wala ko na nga ipasaylo, no? I did not repent, sige ko himo ana, hanap ko yung uban ng mga sala. Ano na, example lang, June, nangumpisal ko, November. Okay? November. Oh. And then, napasaylo ko. For example lang, napasaylo ko. So, nabalik ang akong sanctifying grace, November. What happens June to November? From July, August, September, October. Tanan akong binuhatan, bisan pag nagpakaon ko sa pobre, nagluhod-luhod ko, mabina ko, wala to siya ganti. Because during the time, I am disconnected from God. I cannot bear fruit if I am not connected to God. Sanctifying grace means you are connected with God. So that's why mo nang ina-warning na ako sa akong mga kauban sa CFD. Holiness is very important. Because ayaw salig sa charism. So gipangutana, what is charism? Charism is your gift sa God. Gift from God to build the church. Ang uban na ay gift of teaching, gift of prophecy, gift of tongues, gift of organization, gift of apologetics. Pero ayaw salig diha sa imong mga binuhatan kung ikaw walay sanctifying grace. Because sa matas ni God, wala ka na siya'y value. Okay? If you do this during the time that you are in the state of mortal sin. Why? Klaro kayo nang isulti. For we are not saved by our works alone, but we are saved by grace through faith, and not by works, so that no man can boast. Ephesians, mabasa natin, di ba? We are saved by grace. Grasya. So, everything nagtuyok sa grace. Okay. So,
Yung basig ma-misinterpret na po ko ninyo mo yung dili day kinanglan ang work. Dili kinanglan ang binuhat. No. Importante kay work nga naman. Kaya kung wa kay work, sala po na sa Ginoo. Pero work alone, imong saligan, ang imong mga pag-serve sa simbahan, pag-ampo, tabang sa pobre, bisag buhaton nimo na, if you are not connected with Jesus Christ, nada. You are just like ang tao nga naghimo og balay sa pikas lote. Sayang. Okay? So, be careful with that. That is why, ang kalag nga naa sa sanctifying grace, no? Makagain siya og merit. So, bisag unsay buhaton sa usa ka tawo, no? Nga naa siya sa state of grace na ay bili. No? Ang tanan nga buhaton niya, bisag manutbras siya, mamunlay, sa mata sa Ginoo, naa siya eternal value. Bisag unsa ka simple sa imong buhaton. Pero bisa pag unsa ka nindot sa imong buhaton, kisa man ang bayhana? Lady Gaga. Very charitable si Lady Gaga. He is very, I'm not judging her. Example lang, wala mo kayo makita ang picture ng lahi. Wow, kabalo sa state sa iyang soul. But if she continues what she's doing, she is promoting sexual immorality, and then, maskin pagpakauno niyang tibuok Africa, sa mata sa Ginoo, there is no merit. So, nga naman, because you can bear no fruit apart from Christ. Okay? Mortal sin kills the soul. Bisag unsa ka wonderful, heroic ang imong buhaton apart from Christ. That is why Jesus Christ, unsa may namanggoy uso karon ng heresy, no? Nga ang message sa kalibutan karon sa mga popular preachers, it is what you do with the poor that is important. Mao lang na, no? Gikalimtan ang sin. Ang mga uban karon ng message sa kalibutan, bisag unsa imong binuhatan, basta importante maayo ka sa imong kapwa, wala kay gitapakan, okay na na. Mo na yung message karon, nalimtan na ang sin. Mga igsoon, gidumtan sa Ginoo ang sala. Nganong nikari sa kalibutan si Jesus? Sa Mateo chapter 1, nangutan ningon si San Gabriel Arkanghel kay Maria, og siya imong pagkatawgong Emmanuel, kay siya magaluwas sa mga tao gikan sa ilang mga sala. Number 1 gyud ang sala, kay maunay makabugto sa atong relasyon sa Dios. Sala. So, pagbantay mo sa mga preachers, ang mag-focus lang sa anything, help one another, just be kind to one another, but never touches on immorality. Never touches on sin. Dili ka iparepent. Nga dili ka ma-move, nga mo repent, mo change sa imong life. I-reassure lang ka nga, if you are kind to your people, if you are kind, you are good, you're okay. It's very dangerous. Because you are not saved by works alone. But you are saved by grace. Muna nalimtan sa tao. So, dapat you are working with God. Nganong naamay gante ang imong binuhatan kung naa ka sa sanctifying grace. Why? Because, di ba, God is in you? Murag parihos lang na nga si God ang gatrabaho sa imong gihit trabaho. He is working through you. So, siya nagtrabaho, muna nga ang imong trabaho, mura siya giputos sa kamot sa Ginoo. So, ang imong simple nga trabaho, tungkol kinaang Ginoo diha, naa siya value. But if you are working alone,
you live in a immorality, Jesus Christ not in you, even you help the poor, you're working alone. Okay, basing malimot ko. Ngayon ko, Brad, kung na ako sa mortal sin, dili na lang giday ko maghimog maayo kay useless man, di ba? Mo na question. No. Naapod siya ay value. Walay merit, pero kung naa ka sa state of mortal sin, pagpakasala, nagahimo kag mga maayo, it will result in actual grace. Makadawat kag actual grace. So, unsa man ang actual grace nga katong mga tao nga makasasala nga sige himo og maayo gyapon sa isig ka tao, mutanaw ang Ginoo gyapon ana. Ug kana mo resulta nga padalhan ka og actual grace, dili sanctifying grace. Unsa may makapabalik sa sanctifying grace? Ang paghinulsol. Ang imong mga binuhatan makadala siya og actual grace. So unsa may resulta sa actual grace? Kining actual grace, grasya nga gamiton sa Ginoo para ikaw matulod nga maghinulsol. Nga ra mo tulod nga mobalik sa Ginoo. Kini nga mga grasya gamiton sa Ginoo para igiyahan ka nga magrepent sa imong sala. So, ikumpara nimo tong mga daotan nga wala na gihimo nga maayo, mas lisod to. Kay kini mga tao nga daotan pero naningkamot maayo kasing-kasing, padalhan sila, bumbahan sila actual grace, mo resulta to sa actual grace para makahimatmat sila sa ilang gibuhat nga mubalik sa Dios. Pero bisag unsa og bomba sa actual grace, kung hindi gid sila maminaw, hindi gid sila maluwas. Bisag unsa kadaghan sa ilang gibuhat. No? Pero bitahan na lang kumpara sa walay gibuhat, kay katong walay gibuhat, walay actual grace. So, murag ang Ginoo ang nagbuhat sa mga buluhaton nato if we are in the state of sanctifying grace. Example. So, tabang ta sa pobre, magwali ta, serbisyo ta simbahan, dili katingalahan, makadawat og merit kung nata sanctifying grace. Pero ang uban, malimot sila, bisan lang nagluto ka, bisan lang nanglaba ka, bisan lang namutol kag sagbot, kung naa ka sa state of grace, wala kay mortal sin kanang taknaa, nga gibuhat nimo na, naanay merit. No? Anything that is not sinful, dili sala nga buhat, naay merito. Nga ana kanindot. Basta you are in the state of grace, no? Basta gibuhat nimo ni nga naay gugma sa Dios. Okay. Bisan lang patutoy kasi yung bata, nagbantay sa imong bata, simple kayo ba mangod, abi nila para masantos ka, kinahanglan mga heroic gid imong gibuhat. Adto ka sa mga mission countries, ginagpaputol kag ulo, nagwali ka dito. No. Si Saint Teresa of Little Flower nagworry sa una. Saint Teresa sa Carmelite. Sa una ko pagsantos, dili man ko pareho sila ni Joan of Arc na atugira, mga grabe gid ang gibuhat. Ako naalang ko sa kumbinto, sa lugoon, sa mga madre. Diha niya gisulat ang iyahang treatise nga simple life, no? Nga bisag unsa nga bagay makapahimo nimong santos, everyday work makapahimong santos if you do it with love in the state of grace. So unsa man nga merit ang atong madawat? Sige ta sulting merit. Unsa nga klase? Unsa nga ganti? Tulo ka klase. Una, kada himo nimong maayong bagay, mudugang ang imong sanctifying grace. Okay? So, kining sanctifying grace, mura ni siya gliso. Imagine ninyo niya, mura ni siya gliso. Nga mutubo, nga murag kahoy. Meaning, ang gugma nimo sa Dios magkalawom nga magkalawom. Okay? Pareho sa duha ka tawo. Gatanaw sa duha ka gatanaw sa ka painting. Okay? Ang usa
lawom ang iyang nahibawan bahin sa painting. Ang usa, gamay lang iyang nahibawan sa painting. Kinsa may mas maka-appreciate sa painting? Katong lawom o kasinatian o nahibawan bahin sa mga painting. So, ingana po sa Ginoo. Kita, magkalawom ang atong grasyang magkasantos, magkalawom ang atong gugma sa Dios. Kadua, unsa may reward nato sa atong merit? Kaluwasan. Eternal life. Langit. Ikatulo, ang balay nimo sa langit. Kadua mo ng kanta, balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak. Tapos, mo itong, do not store riches here on earth, so that moths will destroy, no? Thieves will steal. Rather, store riches in heaven. So, pwede di ay ka maka-deposito o kayamanan sa langit. So, mo na siya diha ikuha ang merit. Nga natay riches in heaven. So, pag abot na to sa langit, ngayon so, dili ta parehas og balay. Ha? Katong mga nagdaghang merito, mas dako ang balay. So, katong mga pasang-awa lang, dili kaya nga nakagrabe ka maning kamot diri sa kalibutan, ang ilang glory sa langit, gamay. So, kung malangit kita, namatay kitang, for example, siya o ako, kami duha ni Ibim, namatay, simba ko, nagduha mi langit. Dili mi parehas o glory sa heaven. Na ang usa, kanamo, kung mas lawom ang iyang gugma sa Dios, namatay mi nga naay sanctifying grace, ha? Kung kaming duha namatay, na ni sanctifying grace, magdepende unsa kadako ang among sanctifying grace. So pwede dako kay iyang sanctifying grace, murag akasya, ako murag aratilis lang. Huh? So ingana kadako. So dili ta parehas. So sa mga bata nga walay buot, wa pa kaabot sa age of reason, kung mamatay sila nga nabunyagan sila, meaning kung nabunyagan na ay sanctifying grace, automatic heaven. Automatic na siya heaven. No question. Pero sa mga dagko, nga nakaabot ng age of reason, kinahanglan to paningkamutan ang kaluwasan, ang langit. Kinahanglan og merit. Kaya kung wala tayo merit, dili kita, wala tayo good works, dili kita makasulod sa gingharian sa Dios. Unsa man nga, di ba, kabantay mo sa parable, si Jesus, naglabay sa fig tree, ngita siya bunga, walay bunga, gitunglo niya nalaya. Nangita siya bunga. Unsa nga bunga ang ginapangita ni Jesus? Good works. Mao ganina nga, wala kay good works, mortal sin. Kabalo ba mo nga, kung wala kay binuhatan, mortal nga sala usab? Kaya, sa misa, nakasala ako, pinagi sa akong buhat, huna-huna, pulong, o wala pagbuhat sa aking buhaton. So, mao na siya. So, pangitaan ka og bunga, pangitaan kag merit. Asa imong merit, asa imong bunga? Wala, Lord. Wala kay bunga. So, dili ka mahilangit. So, importante ang merit para sa langit. Ingon si Robert Hales. Kada usa kuno kanato gipadala sa Ginoo diri sa kalibutan para maka-merit og eternal life. Para makabot ang eternal life, no? So, ang atong love kay God, maula niya akong pasagdi ng mga New York, London niya. Level sa atong gugma sa Ginoo, no? So para malangit ta mga igsoon, para malangit kita, kinahanglan kita mamatay in the state of grace. We have to die in the state of grace. Because if you die, mo na nga isa sa manay panultihon, delikado, di ba kabalo ba mo nga dakong sala ang paghubog-hubog? Ang mag-inom og alak dili sala, pero kanang hubog-hubog
salanan. Nangingon na Saint Paul ingon, do not deceive yourselves. Do you not know that idolaters, thieves, scoundrels, drunkards, adulterers, homosexuals, isulta niya, have no portion in the kingdom of God. Apil ang drangke ang mga panghubog. Ganun sala ang maghubog. Kung hubog na ka, wala na kay animo. Kung wala na kay animo, mamatay ka, unsaan nimo pagpangayag pa sa ilo. No? So, kinahanglan mamatay ka, naa ka sa state of grace. Sulob nimo imong sanina. Sanina sa bunyag. Kita na sanina sa bunyag na ay puti, simbol na siya. Simbolo na siya nga di nato na hubuon. Kanang kandila. Kandila, symbol po na siya sanctifying grace. Kabantay mo sa parable of the 10 virgins nga ang ilang oil wala na gas ay ilang oil kay wala sila nagbantay kay dugay pa man moabot ang groom mga hangal, no? So para sa nato dugay pa man ko mamatay, dili sa ko magpakabalaan. So wa kabalo mo kalitlag abot ng kamatayon nga murag kawatan, nadakpan ka nga wala kasiga imong suga. So simbolo na sa bunyag ng kandila nga dili na palungon, sanctifying grace. Kanang duha, kandila o ang sanina. So pag abot sa groom, di sila kasulod sa giharian kay wala kasiga ang ilalampara. That is pasumbingay kato nga dapat siga na kanunay, dili na palong. Kanang uban, hindi lang sa ako, bata pa ko, napay time, next time na ako mo repent, next time na ako biyaan ng sinful nga kinabuhi. No. Ingon si God, the day of salvation is now, not tomorrow. If Jesus knocks on your door, open your heart to Him. Ayun ang dugay-dugay. Okay. Example, daghan na mong merit, napuno na ang yilupad back to back, isa karol, mga merit ni mo. Okay? And then, simba ko palayo, pagkaugma, nakahimo kag mortal sin. Kung sa'yo mahitabo sa imong mga lista dito? Panas tanan. Mura kag bankrupt. Ubus tanan. May kabiha ka unfair ang Ginoo, no? Tinuod na imong ipangyawit, brad? Kasi imong imo na, brad? Mortal sin wipes out all merit. Just as a bank crash can wipe out one's life saving. You're left with nothing. So, wala. Ezekiel chapter 3 verse 20. Again, when a righteous person turns from their righteousness and does evil, I will put a stumbling block before him, and they will die. Since you did not warn them, they will die of their sin. The righteous things that the person did will not be remembered. If you die in a mortal sin, bisa pag tibuok na mong kinabuhi, minister ka, tigwali ka, CWL ka, kalimtan sa Dios. Unsay estado sa imong kalag, sa imong kamatayon, mo to hinumduman sa Ginoo. Kuha, the problem is, gamay lang kanato ng mga Katoliko ang kabaloan nga message. Unsay insakto nga pagtulunan sa simbahan. Muna nga, spread the word. Tante nga mo, daghan ta. You can spread the word. Daghan kaya ito mga Katoliko gasalig, nga kinabuhi sa pagtulunan nga, unsa ang pagluwas, pagbinutan, anara kahapaw ang nahibawan bahin sa kaluwasan. Lawom, ngigsoon. O, kita nga wala nagpahimang, no? Kay wala kita nag-warn, wala nato sila gi-warn, wala nato sila gi-preach. I will hold you accountable for their blood. Kita mo'y paninglan sa Ginoo nga wala kita nagpahimangno sa mga igsuon nato nga nagkinabuhi sa pagpakasala. We will be held. Dili ta pwede musulti. Am I my brother's keeper? Di ba? Sa kay Cain o kay Abel. So, pasagdi sila, dako naman na sila. Ang kaluwasan nila, ila. No.
Responsibilidad nato ang kaluwasan sa atong isig katao. So, kung mamatay na ta, wala tay wala tay grasya makasantos, dili na nato mabawi. Kay sa impyerno, dili na ka makahimo og merit. Kaya ang merit tama lang ning kalibutana. Okay? Bisan pag sa purgatorio, dili na ka makamerit. Bisan pag sa langit. No? So may kag abot kag langit. Gamay lang kaya akong bala, na kay sanctifying grace, diya, langit ka, no? Gamay ra lagi kaya nga akong balay. Kaya ibim dako kayo. Mumerit ko bi para mo dako. No, wala na. Ang chance nimo nga paghimo og merit nasa kalibutan. Okay? So this life and this life only is the time of testing, the time of merit. So, good news, brothers and sisters. Ask me, what is the good news? What may nakutanang? What's the good news? The good news is, di ba mawala to, bankrupt? Bankrupt? The moment you ask forgiveness, mabalik tanan nimong merit. Kuha niyo? Dili kay, you don't have to start all over again when kag unfair si God. Usalang kasala. Wala na yun. Yes, wala lagi. Pero the moment mangay kag pasaylo habang buhi pa ka, Pero kung patay na ka, di na gina. Pero habang buhi pa ka, gapitik pa imong kasing-kasing napakay ginhawa sa imong ilong, the moment you ask forgiveness, merit will be restored. All of it. Whether duha ka klase nga pagpangayog pasaylo. Perfect contrition, kanang nidiretso ka sa Ginoo, that is perfect contrition. Kanang the moment nga hala nakatan-aw kog triple X, wow, sala gid. Sorry Lord, ngay kay pasaylo sa Ginoo, no? Unsa may buhaton nimo basta makasala ka? Yes, tinuod na ang kinahanglan mangumpisal tas pare. Pero before ta mangumpisal sa pare, mangaya na kadayan suri sa Ginoo. Unahon niyo na, dili pwede pare lang ka diha dayon sa imong gilingkuran. Ha? Pangayog pasaylo. Kay basin pa lang, wala ka kabalo, nakahimo ka ginatawag na perfect contrition. Ang perfect contrition is, you are sorry for your sins because of your love for God. Tungod sa imong dakong gugma sa Ginoo, nang mahay ka, gidumtan nimong sala, tungod kay napasakitan nimo imong Ginoo nga labing maayo. Okay? So, right there and then, you don't know it, dili ka sure, ang Ginoo ray nakahibalo, kung nakahimo kag perfect contrition, right there and then, sanctifying grace will go back to you. And your merit will go back to you. And anytime you die, you're safe. Pero ang problema lang sa perfect contrition, wala ka kabalo. No? You're not sure. That's why si Jesus naghimo og sacrament, confession, nga dire 100% sure you ka. Ano man, kadungog mga tingog naingon nga ikaw ginapasaylo ko sa imong mga sala sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. May na kanin doon sa confession. So, sacrament confession, bisan ang imong contrition dili perfect, ang imong contrition, ang imong pagmahisala dili nga out of great love for God, ang imong contrition is hadlo ka may impyerno, hadlo ka sa silos, hadlo ka sa gaba, no? Dawaton gyapon sa Ginoo bisag dili perfect imong contrition. So kung makahimo kag confession sa priest or perfect contrition, mabalik ang tanan nimong merit. That's the beauty of that. Okay? So what does it mean to live a supernatural life? So kinahanglan ang atong kinabuhi supernatural nga kinabuhi. Kay kung wala tay sanctifying grace, ang kinabuhi nato natural lang. Ang natural dili makasaka sa supernatural level. Si God naa sa supernatural level, di ba? So kita naa sa natural. So para makaabot kita sa supernatural level, dapat ang atong kinabuhi supernatural. So para makakinabuhi ang supernatural, dapat na kay sanctifying grace. Now let's go to these two person. Office worker. Identical silang duha. Dili identical twin. Ang ilang kinabuhi kung tanawon nimo, murag pare-pareho lang. Murag walay difference. Let's go to this first person, no? So anong he is a good man, no? Pero kugihan, very friendly, amiable,
ma-meet nato ni everyday, no? Pero kini nga tao, wala siya religion. He doesn't believe in God. No? So, wala siya, hindi siya masimba, but he is a good man, no? Daghan ng mga religious ng mga tao, maulawan pa, tungkol kay mas buutan pa siya sa mga religious usahay. No? So, devoted siya sa iyang family, hardworking, sincero, no? Ang iyang motto is, ang akong pagbuhat og maayo is because mao ni ang dapat buhatonon sa usa ka civilized na tao. No, it doesn't have to be religious, no? So, hardworking siya. Ang problema lang, because maayos siya sa tanang bagay, na siya nakalimtan. Nga ang kinabuhi diri sa kalibutan para to love God, di ba? Now, let's go to the second person. Parehas lang. Average. Pero ang difference lang sa katao is ang intensyon. Ang pagbuhat niya maayo, ang hardworking niya sa opisina, sa trabaho niya, ang reason is for the love of God. Kini ang reason niya sa pag-hard work para sa iyang kagalingon, para maging successful. He owe it himself. No? Ang intention niya, dili lang kay para sa iyang kagalingon, kundi tungod kay mao kani ang iyang tahas sa kalibutan. So, ang usa ka tawo, mga igsoon, nga living a supernatural life, ang tanaw niya sa iyang asawa o tanaw niya sa iyang bana, dili lang kay partner sa kinabuhi. Kundi ang tanaw niya sa iyang asawa o bana, companion niya sa altar. No? O partners in God, magtabang sa usag-usa para mahimong balaan. Mao na atong pagtanaw sa atong asawa dapat ubana. Bale, nino to ang seremonya sa Greek sa ilang kasal? Greek ba to or Syria? Pag-abot sa altar, moingon ang pare, you have not found your perfect partner in life. You have not found your partner in life. You have found your cross. Cross ang insulti. Why? Yeah, because kung ang atong attitude sa atong partner cross, dili ka ma-disappoint nga ay pagka after 1 year ni gawas ng mga tinuod nga batasan, nga ni day ka. So ngila day kag batasan, palautot day ka. Nawala nang imong hips, ana na. Tapos sa una soft spoken masinggan kag baba. Murag radyo. So ana ko ang imong tan-aw cross, handa na ka. Andam na ka nga musabot tungod kay cross day siya. So ang cross di ba lisod pa sa anon? So kada usa nato naagi kinaiya nga dili masabtan. So sa imong pag-agwanta, no? Mo nang mag-joke minimisin usahay, nga saint maker gyud ka. Kung meaning na kung murag lisod sabto ng imong kinaiya, nga cross ka na ako, so musamot ko ka santos. So yan na, no? So partner na tong usa sa pagkabalaan. Di ba ang kadausan nato garas? Magbagid-bagid ta sa garas. So ang garas, para ang usa ka diamond mo sinaw or ruby, ibutang na siya sa murag tumbler, niya butangan na siya mga bato nga hait, patuyok-tuyokon, pagawasan na sa bato ruby sinaw na kayo. So yan na punta. Sa sige na itong bagid-bagid sa mga kagaras nga mga kinaiya sa atong partner, mahimo kitang balaan. Okay? The more bugoy ko na yung partner, the more ka mabalaan. Hindi lang po dunta. So, ang pagtanaw nato sa atong pamilya, nagaka-cooperate kita sa Ginoo sa paghimo og bagong kinabuhi. So, muna yung atong tanaw. Dili pareha sa tao nga dili nakasentro sa Ginoo, ang tanaw niya sa iyang anak, murag mao'y magpadayon sa iyang kaliwat, magpadayon sa iyang ngalan. Muna. Pero ang tao nga nagakinabuhi supernatural life, ang tanaw niya sa iyang anak, piniyalan lang siya. Nga kini nga mga anak niya, dalhon niya sa pagkabalaan. So, og paninglan siya sa Ginoo kung unsay kaugmaon sa kalag niini.
So ang pagtanaw niya sa taang tao nga kuan, nga ordinaryo, tanaw niya sa iyang trabaho para ni makakwarta ta, para mag-successful ta. Ang tao nga kinabuhi og supernatural life, ang tanaw niya sa iyang trabaho is para mag-provide sa iyang family, priestly kuan niya na role, fatherhood, o himuon niya iyang best sa iyang trabaho bisag wala nagtanaw because he is doing this for God, not for himself, but he is doing this for God. So bisag manilhig lang ka, the best gid nga panilhig kay I'm not doing this para sa akong amo, is for God. Cooking, you do. So ang Christian nga trabahante, the best dapat. Nga naman, when he do it, he doesn't do it for the salary for his boss. He's doing it for God. Ha? Just like Jesus Christ, no? Ang tanan ng ginabuhat sa Ginoo ni Jesus dito sa nasa kalibutan, infinite value. Why? Because ang human nature ni God is united with His divine nature. So that whatever Jesus did, God is also doing. So this is what means of living in state of sanctifying grace. This is what it means to be a supernatural man. So dapat, ang kinabuhi na to, we live it supernaturally. Kaya kung natural lang, meaning, nagkinabuhi ka, nga walay sanctifying grace. Okay? So, diha natataman. Pakutana, sa mga dili klaro, mas kanahan ko makutana mo nga di maklaro. Kaya kini, dapat sabtangin ninyo, walay libog, ay mo kaulaw ka, no? Kaya kinanglan nga way pagkalibog, kinanglan na sabtan gini nyo. Tungod kay mo biyan ninyong i-share sa isig kataon ninyo. Tudluan ninyo sila unsaon maluwas. Niya kung sayo po pagsabot, sayo pod. Okay? Okay. So, we still have 5 minutes to relax and take our snacks and talk to each other and share what you've learned.